kay first of all, to be honest, dili ko ginahan may mo director kay wala ko talent ana. Wala ko talent sa pag-direct, so pero kay give-out man, wala ko choice. Struggle kay kung saan sila pagpa-cooperate. Kaya ang uban, pag mag-practice, ang uban mga absent, kay kapoy daw. Ang uban kay mga wala. Ang uban kay di maminaw. O kana, manay struggle dyan sa director kay yakabalo kung saan pag-control nila kay isarak kabok din, 33 sila. Katong dapat na ay sexy side si Mal, ingon si Sir. Then ang next is katong pag more like lovey-dovey kay Ben atong picnic or what, because I hate stuffs like that. Then last is katong paghag na ko kay Ben kay load siya. Akong pinaka-dili ganahan kay ang pagka-overconfident ni Evie kay ang pisto sa ako, personally sa ako, na ako'y mga insecurities and feeling na ako nga, na ako'y mga mag-think nga, dili na ako na makaya. So, pero si Evie, mga ang character kay, pabida kay siya and murag, tanan niya nga, gusto niya mabuhat niya. And pangitaan dyan niya way nga para murag, mo-shine siya and murag, dito ko nag-isod kay nadya ko'y makapag-hinder sa ako para mahatag ako ang best shot. And medyo na-Japan ko sa niya pagka-ulawon, which is wala sa character ni Evie. I have to be in almost every practice because of how much responsibility it has to be on our shoulders as main characters, and I think it's rewarding pero it's also tiring at the same time. Pinaka-list yun ang naganahan kita ng murag. Ma-pressure, parang kung pressured ang mga backup, isa na lang na main lead kay like, murag, gadala pa dolay ka sa story, so like, yung mahunahunan kay, oh my god, dapat yun ako tunanong character kay, grabe, layo ra kay may personality, or dili yun ako siya mawat, or di yun exactly the same. Nag-struggle ko sa yahang boastfulness, kay si Jay Mongard as a son of Jafar kay, panlay overconfident siya, so mapahinambog niya na guwapo ko, or I can take all the girls' digits, mga inana na stuff. Guwapo ka. Tapos okay, humble mo ko na tao. Guwapo ka. Yes. Sige ka. Kan man good. Like si Jay, natural na kasi ang overconfidence, while sa ako confident mo pero dili mo kay ko inana na ka overconfident yun. Para sa ako kay ang least favorite part jud nako kay her being fierce. Kay mula gid akong giingon na dili jud ko fierce na tao, like mas anayan pa siguro kog maglingaw-lingaw lang. Tas di na ko mabot yang high note. Mo to bati kayo ang Para din sa ako, inisod ko Naglisod kong koryo, kay first time na ako mag-koryo dito. Dili ko mayo mo una. So every night una-una dito ko magtanaw dito sa mga sa internet, social medias, sa dayon. Kung usay pod kay dili maminaw ang mga ginatuluan ako, so balik maglisod ko kay imbis na next step nung napos sila sa behind the step. So maglisod ko ayun yung character, choreographer ko, pero main character sa ko. So maglisod ko combine sa duha. So memorize pa akong mga lines din, mag-choreo pa ko din. Ito, magkanta, ipapisan ko na ako. Hindi na ako makakawat ang insay na sa as a choreographer kay para sa ako kay lisod jud siya jud kay every night mag-isip-isip pa jud ko kung unsay choreo sa atong mga classmates. Tapos lisod pud para sa ako na
Kaya nagtudloan sila kay usahay kay dili mag-operate, dili maminaw. Tapos kailangan siya gitan pagid nako para maminaw. Tapos ang uban kay like muduol na pud sa ako, mangutanap na pud unsa ganito, tapos balik ko na pud nako, tapos na balik-balik ra. Siguro sa mga characters. How unsa ako pag-maintain na kay kung mo siya but it's a Disney film. It's a Disney musical film. How unsa ako pag-maintain ng character nga ikaw mo na yung character mo dapat ingon. Dapat ani ka, dapat ini ka. Kay you're portraying a Disney mo so kailangan ilahang ma-maintain ang ilang character ato. Unsa na kapag maintain unsa na kapag maintain sa character na nga ikaw dapat ka ng ano throughout that one. Whole throughout the Broadway, whole throughout the performance dapat ni ano na pag-interpret. Ang isa pag kalisod ako nga pag deal sa ila is how am I going to convince these guys nga nindot ilang Broadway? How am I going to convince these guys nga dapat ning ani pagka-execute para dili mo OA tan-awon pa, dili mo batik tan-awon. Mo to siya sa lisod sa kong part kay wala man sila basihan ng Broadway ato. Sa lider ra gyud makita ato. So wala sila idea nga unsa ang stage, unsa pag placing, unsa pag shifting kay movie ra gyud sila. So, ang sila to nga part is unsa pag change sa movie nga ma-adapt siya into Broadway, unsa pa na pag-convince sa mga bata na nindot lagi na siya. Once nga magkasinabi everything, mo to siya. Face now na challenges kay time management, conflicts with other people in the play, like practice and sometimes I need to wake up early. Bahalang kapoy nag-eskwelahan. So man ang permiculate 2 hours. Pero it's my fault too. Apil man ko na sa klase. Pero overall, I've learned should be considerate and kailangan dili ko magbinagag naong and kailangan ko mag-participate and I contribute po sa movie. Sa first day sa practice, kay nag-casting man. Ang first na problema dyan na na-face na mo kaya ang ubang characters kay dili sila ginahan sa ilang role. So, nag-ima pa ang uban, na pa yung mga katong mga ima nila, mga drama, pero na-finalize naman po na yun. As time pass, kay kuan, ang struggle kay sa steps, Mujo na lisod kaya pag koryo unsaon uban mga absent so lisod kay siya koryohan kay dili kompleto. Middle sa Broadway kay ang background wala pa nahimo ang background mga konpad kay pag script kay daghan kayo kuan sa script pag himuon na siya kay uban magpa-revise pa jud until si sir na lang gi-revise pod ni sir di mo na jud ang final basta daghan kay natabo sa script kapila siya gi-revise. Ang uban main cast kay magbuot sila. Budyo ang problema di like mas murag mawala ang essence sa pagka-director nako kay na times jud na sila jud magbuot kay di sila ginahan ani or ana so moto dili pag pwede na kaya masuko kog galit kay kung masuko kog galit murag wa di jud mi magkasinabot so kailangan patience jud ug understanding ang key para ma-settle tanan. Kasukog kalain na jud na siya, di jud na siya malikayan. Labo na pag daghan mo, daghan man pero di na ko mention sa main cast pa lang, sa backup ana pero na-settle raman jud siya kay kung dili man gud ninyo sa to as soon as possible kay murag walay mahitabo. Labo na kung dili kabalo mo paubos sa pride or kanang di mo kabalo mo sabot sa each other murag wala jud masugdan kung sige lang mo away or something so kailangan magsettle jud mo kung unsang idea nimo idea niya inyo na lang siya i-combine para walay lalis. Co-director, well, naama jud co-director pero murag
jud ang pinakalisod na part kay as co-director siya pero di jud mi makasinabot sa not usahay mostly di mi makasinabot kay iyang idea kay dili idea na ako tas night times na pag siya nila mabilin kay na naman jud tendency na yung classmates nimo kay dili jud mo tuo pero appreciate gyapon ako ang effort niya na pag-lead bitaw na miskag ang uban kay di mo tuon niya pero wala jud siya ni give up og lead sa ako mga classmates. Funny lang jud siya katong pagka-slide ni Sam sa you need to drag your feet. Favorite na ko yung hair. Kasi joke. Ay, joke. Favorite na ko yung yung love for fashion kay parehang may di mi makarelate kay ganahan jud kay kog fashion like outfit mag-ana-ana and ganahan po si Evie gunana so Carlos is I get to be myself most of the time. Pinakaganahan yun ako sa practices kay kana bitaw balag unsa na gid kakapoy kay like go lang ng go gyapon balag unsa nakatagaktak ang mga singot sa mga dancers kay go lang ng go pero ang performance na mismo kay ay na pa ako na bala na ang sapatos ay nang gamiton kay ligyas gid kay siya para sa stage so natoy unfortunate accident You need to drag your feet. so dito gyud na part kay like nakaingayo ko na my god nganong kadi akong gisuot ka sapatos pero fine no matter what happens kay the show must go on man daw so Tanaw din fun na siya. lang ako ana lang I did my best na dili mahalata na fun mistake to siya. First time na ko mahimong tapos tagang niingon nga angayan daw ko din mo to na maka-flutter lang siya kaya ako na-expect na ngayon day ko mahimong. The best thing is naka-experience ko og experience sa as a nang act ko kabalin ako gamay sa character nang daghan kag mga scenes maka-learn ko na you should really practice hard. Ang pinaka-favorite na happen is katon Saturday na ni progress jud mi tanan. As in, ni progress jud mi from murag wala karon kay murag ato na time kay murag na ayos murag na start na mag-build ang among Broadway and then nakita na ko kana mga moments na kada bitawng dili gina think sa ako ang mga classmates as kana pabigat ang Broadway kundi pag ma-practice kay makita bitaw na ako nag-enjoy na lang nila instead na ilang ginahuna-huna na la kailangan nila ni moto maka-happy siya kay maka-lesson manggod siya sa burden kung imong tanggapon nimo siya as a ano ba kanang memory bitaw nimo and then ana po sa Broadway dadto po na mo na build ang among memories among friendship ang mga dili close kay nag-close jud mas nailhan na mo ang isa't isa sumuto. Favorite part ako being a teacher sa is when I teach the section raw, when I look at their eyes, when I look at their faces, I see them interested sila. Hindi na uban nga dili, but I can see na even bitaw mga lalaki na kuha nila, bitaw interested sila, bitaw naminaw sila. Although dili nga na siya kadako, but when they look at me, when I give instructions, when I tell them to do this, they listen. They listen and they look at me and go, okay, yes sir. And then I like the section. Me as a teacher to them. Gana ako sa how I handle the section. Dili lang sa Broadway, dili sa previous program na quarter. Because I've seen the character during my classes with them. And during the Broadway, ang naganahan ako as a teacher to the section one, teaching them the descendants. I like how they listened. I like how they kuan bitaw nga. Okay, ni guys, although dili gid tanan.
di mo gila siya malikan, dili gid tanan. Pero ganahin ko sa uban nga ni ani na to pagkuhan, ni ani na to pag ni ani na to pag execute kanang bitong saan ko siya pa-explain. Although may mga misunderstanding, may mga dili gila siya malikayan. Pero ang kuan ko ba is somehow this section managed to perform a Broadway based on a movie. Not based on a Broadway performance ba nga nahimo na. So ang nagana ako sila is na-execute nila. They follow the instructions na ko yung mga okay, naanyo ninyo ha para dili siya murag sa rida tan-awan para mga Broadway siya rin awan dili mo sulod si kuan insert siya nga song kaya siya diri nga scene mo na himuon para dili siya wala na dragon wala na yung octopus ato nga scene. So dili siya I like how they manage things to create their own adaptation sa Descendants na movie into a Broadway. Kuan, I am slightly disappointed sa among overall performance kay para nako ay murag mas naapa ko'y mabuhat aside ato pero the fact na halata jud daw di ay nagikapoy ko ato so lamya daw ko tan-awon so mo nang gana akong regret ato kay nganong gabilar ko para sa audio pero overall kay proud jud ko like proud no sa na char sa amo ang sa Raw especially sa VKs Million Kids kay admit it or not dako kaayo make part sa or role sa Broadway like dili lang siya as characters but then naanami kami sa technicals, naka-direct nami aside sa directors, nakatabang mi sa choreographers, so proud ko, then proud sad ko sa whole Rojod. And munang happy ko sa mong performance even though I know na we can give pa jud our best, but still I'm happy and contented. Personally sa ako, I think nga napa ko'y mahatag, napa ko'y mapakita sa ilaha and dili pa to na ko mao ang best pero namo gyud uban mga factors na naka-stop sa ako especially ito nakita na ko murag na down na kay ang audience like murag wala na sila gana mo kana kay kapoy na siguro kay low 5 na beto so murag feeling po na ko murag kapoy naman perform so murag dito ko na down ya murag wala na ko nahatag ako ang best and dili po pero proud ko sa whole performance as in super proud kay happy kay ko nga nakaabot ta ginato nga point kay actually sa akong scenario I think nga mas worse pa ang mahitabo ato and wala and to think nga mao tong nahitabo kay murag maka-proud and maka-happy kay siya nga nakita na witness pud na ako ang sa tong mga giagian nga kalisod and nakaabot ta nga point. I believe I did our story proud and I think we should continue to work hard and strive for what we want to do. Final opinion about sa Broadway na mo satisfying ka siya at the same time maka-proud. Kalabi ito makita ni mo na bahalag kuan ka siya sa atubangan bitaw like fine ra kayo siya sa atubangan pero sa likod kay grabing dinaganay lay nani pero I know right. Pag makita bitaw na ako na kanang that ato na time kay pag-perform nila ka makita na ko nagibuhat jud nila ilang best ako mga gipangingon kay ginabuhat bitaw nila makita na ko silang face nagi-enjoy nila murag tanan kahago kasakit hilak kakapoy tanan kay murag worth it ra siya tanan. And maka-proud po sa director na atong from first day kay gabi murag wala sila salig silang self pero pagka atong the day na sa Broadway kay murag ning lahi murag ning evolve jud na murag makita nimo ba na
ang sa una na inani siya karon kay murag makaya man day jud niya na inani no. Makita niya mga potential sa mga classmate ba. Good. Even the practices, hindi man ang practices. Sorry. The final performance of Raw was good. Even the practices nila, hindi man ang mga practices. There are just some kuan lang yun na dili man lang ma-maintain ang ilang character gamay. But the songs, the dances was nice. Ang ganang ginako na ito katong ang mga nila nga song, That's My Name nila nga song, ito ang gana nila nga pag-interpret ito nga pan. But the performance of Raw was nice. Kabitong kay dili siya ang nakalusog ko dato niya is sa lida to siya. So dili siya pag-execute nila ato ang mga changes nga nagigimo nila is dili siya OA, dili po siya kuan because mura na siya og part din po siya sa kuan niya. It's part of the story po nga ni ani ang shifting and everything. Ito lang. Ang feedback sa tao kay I feel like we dili man ingon na murag nindot kayo mo but we deserve more aside ato na feedbacks na among nadawat from the audience, which is like naboringan sila, which is I think not true. Was it all worth it? Yes, of course, it is all worth it. Super worth it, tanan kahago. Oh my God. Worth it siya. At least wala may naulawan. At least amo gigib ang best. Hopefully worth it man. Okay. Yes. Yes, it was all worth it. Wala ko'y may nalain na murag di ko ganan ani di ko ganan na kay para na ako kay best performance amo ang dili para sa ay murag balag unsa man ilang pananaw sa mga performance pero ako kay happy ko kay nakitaan jud nako ang among improvements o ang pagka wala na mo na disappoint si sir. Mao man ang importante kay we did not perform via for others satisfaction but then we perform for our own grades, our own happiness. Section Raw, well done. Okay, I'm happy to be your teacher for this school year. Kabro na mo sa akong may visit mo. I'm happy to be your teacher this school year, and I'm happy for niya when you chose the descendants to you did not hesitate. You didn't hesitate. Mo bitaw mo nag-alanganin mo. You strive to do your best to inyong ma-execute ninyo ang ma-adapt ninyo ang descendants into a work. So for you guys, it was a very nice work. Good work is well done. Don't mind all the istorya sa mga tao. Okay, ang importante is ako nakita ko sa mga practices, nakita ko sa mga hago, nakita ko sa operation. Sila wala. Ang ilang nakita ra ay sa inyong presentation. And that ang ako ang pagtulo sa inyo dili ang ako ang pag-uban sa inyo during the practices is more than enough kasi sa presentation ninyo nakita. But overall, it was a really nice performance gikan sa inyo. Hi Ro! I'm very thankful kay gibuhat ninyo tanan hago ninyo, inyong kasakit, ang kwarta, pangayo sa parents. Tanan ka lang kaguol ninyo kay murag despite bitaw sa itong giagyan kay ning stand jud mo na wala jud mo na ning biya bitaw and then thank you sa inyong effort. Then sorry kung perminti mo makasabaan like perminti jud sa kanang dili magano masyagitan ako or something na ako masulti na dili mayo. Basta thank you sa tanan memories sa tanan. Love you guys.